adlaw sa atong tanan. Ani ana pud kita sa laing episode sa Quick Math Tutorials. Ug karong adlaw, atong matun-an ang point, line, and plane. Una, ato sang i-define kung unsa ang point. Point indicates a location. Wala siya'y size, wala siya'y dimension. Kung moingon tag dimension, mao na ang length, width, og height. So wala siya'y length, wala po'y width, wala po'y height. So therefore, ang point, wala siya'y specific kung unsa na siya kagamay ug unsa na siya kadako. So ang point can be represented by, so diri ang point gamay ra siya, then naatay capital letter nga Z. Kung basahon nato ni, mao na ang point Z. Pwede pod ang point dako na siya nga circle, then naapod tay capital letter R. So kung basahon gyapon ni, parehas ra point R. Or pinakagamay nga point, then we have the letter S, then kung basahon gyapon ni, point S. So, ayaw kalimti, ang point wala siya'y size or wala siya'y specific size. Wala po siya'y dimension like length, width, og height. Karon, atong tan-awon ang mga example sa point nga pwede nato makita sa atong balay ug sa atong palibot. Una, tip of a pen or kanang tumoy sa atong ballpen. So, mao ni siya ang example sa point. Next kay location on a map. For example, kung tan-awon nato kung asa ang location sa Iligan City, so naa diri ang location niya. So, mao po ni siya ang isa sa example sa point. Next kay ang tip of a stick or ang tumoy sa stick. So this is an example of a point. Og daghan patag makit-an nga mga example sa point diri sa atong balay o sa atong palibot. Karon, ato na pong i-define kung unsa na ang line. Line extends in two opposite directions without end. So example mo ni atong line. Kaning line mo extend ni siya diri sa left ug diri sa right. Example, kani pataas pa na siya dadto and diri pod sa right padulong pa na siya dadto infinitely. So wala na siya'y katapusan or without end. Ang line pod contains infinite points. So for example, mo ni atong line, naa na siya'y mga infinite points. Pasabot anang infinite points, daghan nga mga points dili nato maihap. So example lang ni, so naay mga points diri. Line can be named using 2 points on a line. So sa pagngalan nato sa line, pwede ta magamit sa 2 points ani nga line. Example, naatay 2 points ani nga line, kani nga point mo ni si point M. Kani nga ikaduha nga point mao ni si point N. So sa pagngalan nato ani nga line, pwede siya line MN. So kani mao ni siya ang symbol nga atong gamiton if magpangalan tag line. Or pwede pod balihon, line NM. Pwede mag-una si M, pwede pod mag-una si N. Parehas ra na silang duha. Karon, mutan-aw na pud tag mga example sa line nga pwede nato makita sa atong balay o sa atong palibot. Una nga example kay kaning bangko. So as you can see, di ba kaning bangko kay naa siya'y line diri sa iyahang tiil. So kani mo pod siya example sa line. Pwede pod kani or kani diri or kani. And kani pod sa sandiganan, di ba straight line man na siya, kani pod og kani. Second example kay kaning hayhayan or clothes line. So mao pod ni siya ang example sa line. Another example kay kaning ballpen.
Kung katong point kay tip or tumoy sa ballpen, kani ang example sa atong line kay kani yung ballpen. So this is an example of a line. Next, we have the ruler. So kaning ruler, maopod ni siya example sa atong line. Og dili ra ni mao ang mga example sa line, naa pa jay daghan nga makita nato sa atong balay ug sa atong palibot. Og karon, ato na pong i-define kung unsa ning plane. Kaning plane, dili ni siya airplane ha. Ang plane diri nga atong paghisgutan kay flat surface na siya that extends infinitely in all directions. Then, no thickness. So, wala siya kabag-on or kaniwang. Wala siya specific kung unsa na siya kabaga or unsa na siya kanipis. So, example, mo ni atong plane. Kung ani siya flat surface, then, pwede ni ma-extend kani sa taas, pataas, diri pod sa ubos, pwede pa ni siya maadto sa ubos. Kani pong sa left, pwede pa na siya ma-extended to, diri pod sa right, pwede na siya ma-extend. Since kani siya, pwede ma-extend, so pwede po di ay na ay dako nga plane. Og dili ra pod ing ani kadako ang plane, pwede pa gyud mas dako ani since kani ang plane pwede siya ma-extend infinitely sa tanang direction, up, down, left, and right. Sa pagngalan ani nga plane, kung sa point magamit tag dot, then capital letter dayon, then sa line magamit tag two letters or 2 points sa line, then naay symbol sa taas nga line. Diri sa plane, it can be named using at least 3 points on a plane. So diri sa plane, example na atay tulo ka points. So sa pagngalan nato ani nga plane, pwede nato ni gamiton ang 3 points. So, naatay plane A, B, C. Or by a capital letter, so for example, kani nga plane ang naa, then na ay X. So, sa pagngalan nato ani nga plane, pwede plane X. Ug karon, atong tan-awon ang mga example sa plane nga pwede nato makita sa atong balay o sa atong palibot. Una kay kaning chalkboard. So mao kini ang example nato sa plane since kani man kay flat surface. Ikaduha, kaning ginagamit ninyo sa inyong pagskwela, kani inyohang papel. Ikatulo kay kaning touchscreen nato nga mga cellphone. Og isa po sa example nato sa plane kay kani ato ang flat screen nga TV. Og dili lang kini ang mga example sa plane, mas daghan pa nga makita nato sa atong balay ug sa atong palibot. Karon, naatay mga terms nga related sa line, point, and plane. So naatay collinear points, coplanar points, non-collinear points, and non-coplanar points. Una, dirita sa collinear points. So, unsa di ay nang collinear points? Based sa iyang definition, ang collinear points are the points that lie on the same line. So, buot pasabot, kaning collinear points, mauna ang mga points nga anaa sa isa ka linya. So, dirita sa to ang example, kung dirita magtan-aw sa linya, ang mga points nga naaani kay si point A ug si point C. So we have A and C. Kani si point A ug si point C, mao kini atong gitawag nga collinear points. Dili pwede si point B ug si point D tungod kay naa sila gawas ani nga linya. Ngano gani si point A ug si point C mao ang collinear points? Okay, tungod kay si point A ug si point C kay anaa aning usa ka linya. Next dirita sa coplanar points. So based sa iyang definition,
Ang coplanar points are the points that lie on the same plane. Puot pasabot, ang coplanar points mao na ang mga points nga anaa sa usa ka plane or same nga plane. So diri sa atong example, di ba mao ni ato ang plane. So ang mga points nga anaa ani nga plane kay naa si point A, B, C ug D. So kaning upat nga points mao kini atong gitawag nga coplanar points. Walay labot si point E kay naa man gud siya gawas ani nga plane. So wala siya'y labot. Diri na pud ta sa non-collinear points. Kaning non-collinear points mao kini ang opposite sa collinear points. So non-collinear points are the points that do not lie on the same line. Puot pasabot, mao kini ang mga points nga wala nagsubay sa linya. Diri sa ato ang example, ang mga points nga wala nagsubay sa linya kay pwede kini si point B ug si point C. Since si C kay naa sa line, pero si B kay wala sa line, so kaning duha ka point B and C mao kini atong gitawag nga non-collinear points. Another kay ang point A ug si point B. Ug napud tay point D ug si point B. So mao kini ang example sa atoang non-collinear points tungod kay kani mga points wala nagsubay sa isa ka linya. Last kay ang non-coplanar points. So kaning non-coplanar points mao kini ang opposite sa coplanar points. Non-coplanar points are the points that do not lie on the same plane. Buot pasabot, mao kini ang mga points nga wala sa usa ka plane. So diri sa ato ang example, since kani si E kay wala siya sa plane, naa siya sa gawas, so kani si point E ug si point A mao kining gitawag nga non-coplanar points. Kay si A naa sa plane pero si E kay wala sa plane. Another pod kay ang point E ug point C, point E ug point B, point E ug point D. So mao kini ang mga example sa non-coplanar points. Para sa atong summary, atong balikan ang atong mga nakatunan karon nga leksyon. Una, naghisgot ta sa point. Kaning point, wala ni siya size, wala po'y dimension. Walay specific kung unsa siya kagamay or unsa siya kadako. Sa pagngalan pod sa point, magamit lang tag capital letter. Next kay naghisgot ta sa line. Kaning line, pwede siya ma-extend in opposite direction. So pwede siya ma-extend diri sa left ug sa right. Wala siya'y end. Sa pagngalan pod sa line, magamit lang tag 2 points nga naa diri sa line, dayon butangan lang og sign sa taas sa 2 points, ani nga symbol. Last kay naghisgot ta sa plane. Kaning plane dili ni siya airplane, kundili flat surface ni siya nga ma-extend sa tanang direction. Pwede up, pwede down, pwede left ug pwede right. Sa pagngalan pod sa plane, pwede ta magamit og at least 3 points nga naa ani. So for example, plane ABC or magamit lang tag capital letter or plane X. Og diha natapos ang atong leksyon. Kung imong nagustuhan ang video, paki-click sa like button. Kung naamoy mga pangutana, paki-type sa comment section. Ug para makasubay sa bumaabot na mga video, paki-click sa subscribe button. Thank you! Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.